50 anyos nga ginang taga-barangay Kanamukan, Compostela, patay, human maanod sa kusog nga bulog sa tubig dihang mibunok ang kusog nga uwan. Matod sa mga residente sa dapit, milanat lang og kapin sa 30 minutos ang kusog nga uwan apan nakamugna na kini og grabing danyos. Ani ang report. Sa video nga kuha ni Jay Wags, makita ang pagkuha sa patayng lawa sa usa ka babay nga nakita na lang nga naglutaw habig sa may Gimbal Bridge sa barangay Kanamukan. Giila ang biktima nga si Flor de Lisa Capuno, byuda, 50 anyos. Matod ni Dr. Roda May Alfonsa Matinong, Municipal Health Officer, kinsa usa sa mga mirespondi sa dapit nga bloated ug bugnaw na kaayo ang patayng lawa sa biktima dihang ila kining naugkat. Natangay talaga siya ng tubig, yun yung pagkakasabi ng mga relatives. So murag na kuan gyud ang patient na lumos kung may injuries because of the na talaga yung pag-anod sa kanya. Dulan sa 3 ka oras lang human maanod sa bulog sa tubig, nakitaan ang patayng lawa sa biktima. Ang mag-live-in partner nga sila si Carmela Tijero ug Brian Ragaso ug ang 4 anyos nilang anak nga si Bon Arki diriyot usab mada sa kusog nga bulog sa tubig. Ang kanang naanod gyud mo gani pukaw namo nga ang tubig diha na paggawas namo wala ang tubig. Kuan na ya kana siya nagtumig ni sunod gyud mo man pukaw pag adto namo wala man diha naman siya lisod mo siya tabok ug gukod namo kay ang tubig alimwas naman namo diri dito mi namat 1 minuto sawom kami tulo. Moto nga abot gyud dito sa daplin. Matod sa ugangan sa biktima, nakagawas na unta sa ilang panimay si Flor de Lisa apan mibalik kini og sulod kay may gikuha. Gawas na mga to. Kandi balik man siya kung sa gikuha ka, nawili siya ng bahay niya nga. Eh diyan tayo muluwas niya. Wa man siya kapugni. Gawas sa barangay Kanamukan, nakasinati usab sa susamang kusog nga baha ang ubang mga bukirang barangay sa dapit, sama sa Kambayog, Tubigan, Bagalnga, Basak, Panangban, Lupa, Mulaw, Dapdap ug Tag-ubi. Gani may mga sakyanan na nga gipang anod, mga paril nga nangatumpag ug mga hayop nga gipang anod usab. Uban ni Marlon Melgazo, Lou and Merondina, GMA Regional TV Live.